Ang panudlo sa Seventh Day Adventist Church nga tuig 1844. Iyaw sa topic. Ang pagsulod ni Kristo sa labing balaan nga dapit sumala sa Biblia o referensya. Mura karon pag ko makamoderate og inganing topic. Ito ang tema karong hapuna, mga igsuon. Pamatud-an nga sayop ang panudlo sa Seventh Day Adventist Church nga tuig 1844, ang pagsulod ni Kristo sa labing balaan nga dapit sumala sa Biblia o referensya. Kining maong topic, ang apirmatibo nining maong debatiya si Brother Paul San Pablo Alima ug ang munigar ang Seventh Day Adventist Brother Mitchell Bendilio. The same as sa first round sa maong debate, mao ra gihapon ang maong mga kalagdaan o reglamento sa ilang panagpangi mahitungod nining ilang topic karong hapuna. As well as mga igsoon, mao ra gihapon ang ato ang hangyo ninyo. Please be listen then bro, please respect gyapon sa moderator. Kini inyong moderator nga kanunay maglingkod kay kapoy magbarog. Okay. Timers. Akong pamatud-an nga kining panudlo sa Seventh Adventist Church nga tuig 1844, ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit, usa kini kadakong sayop nga panudlo. Mabasa nato dinhi sa ilang libro Lagda sa Pagtuon sa Biblia, Seventh Adventist ni South Philippine Union Conference, dinhi sa pahina 31 nag-ingon sila: Sa tuig 1844, si Jesus misulod sa labing balaan nga dapit sa paghinlo sa langitnong santuario. Si Kristo mao ang pangulong pare. Dayon ang yutanong santuario, kada tuig ang pari mosulod sa labing balaang dapit aron didto i-offer ang sakripisyo sa pagpasaylo sa sala sa katawhan. Dayon ang atong Ginoong Kristo, sumala nila, ang pagsulod sa labing balaang dapit niadtong 1844. Nganong nanudlo man niini ang mga Sabadista? Ang una yung bersyon niining tuig 1844, dili ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit. Sumala sa ilang librong America in Prophecy, pahina 380, mao ning atong mabasa. They, refers to Adventist, understood that the cleansing of the sanctuary was the purification of the earth by the fires of the last great day, and that this would take place in the second advent. Hence the conclusion that Christ would return to the earth in 1944. Ang ilang yun unang bersyon sa tuig 1844 nga mobalik na si Kristo sa kalibutan. Pero napalpak maning pagtulunan sa mga Adventista, nagipangunahan ni Miller, dahil apil na po ini si Ellen Gould White, kay si Ellen Gould White, tinun-an man to ni Miller. But the appointed time has passed and the Lord had not appeared. The believers knew that God's word could not fail. Their interpretation of the prophecy must be at fault. So giangko nila nga ang ilang pagsabot sa tuig 1844 sayop. Mao nga si Ellen Gould White naghimo og laing bersyon, iyan ning gihilot ning sayop. Nga nasayop si Miller nga dili tinuod ng 1844 mobalik si Kristo sa kalibutan. Kundi ka ng 1844 mao na ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit. Ang sayop gihilot ni Ellen Gould White. Apo ta nasakto ba? Dili kay na ako'y manghihilot nga tiwasan hinuon ka sa imong piang. So 1844 ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit. Husto ba na? Kung wa lang unta magsulti ang Biblia sa kamatuoran, masakto na si Mr. Bentilio. Pero unsa may giingon sa Hebreo kapitulo 9 bersikulo 12? Gisulat kini ni atong unang siglo. First century ang pagsulat ni Hebrew. He did not enter by means of the blood of goats and calves. He refers to Christ. He did not enter by means of the blood of goats and calves. But he entered. Past tense. He entered the most holy place once for all by his own blood. Niini pa lang nga bersikulo na panghimakak na nato ang 1844 sa Zapatista. Nga niadtong 1844 kun ang pagsulod, pero matod sa giwali sa balaang kasulatan, he entered. Misulod na siya dito sa labing balaang dapit. Asa man diay ang labing balaang dapit? Ang tubag, Hebro Kapitulo 9, versikulo 24. Kay wala mo sulod si Kristo sa balaang dapit nga hinimo sa mga tao, nga kopya lamang sa matuod nga balaang dapit. Apan misulod siya sa langit, diin nangatubang siya karon sa Dios alang og tungod kanato. Aduna pa ba'y mas labing balaan dapit sa atubangan sa presensya sa Dios? Naa pa, wa na? Unsa man na kung naa pa? So si Kristo misulod, nangatubang siya sa iyang amahan didto mismo sa presensya. Kanus ani nahitabo? Diba? Kolosas kapitulo, ay, Epeso kapitulo 4 versikulo 10, busa siya nga mikunsad maura usab ang mikayab saylo pa sa kalangitan aron lukpo niya ang tibuok kabuhatan sa iyang presensya. Sa ato pa sa pagsaka sa Ginoo sa langit, misaylo siya ngadto sa kalangitan. Miadto siya sa presensya sa Ginoo, mao nga dinhi sa balaang kasulatan sa Kolosas atong mabasa ang giwali ni San Pablo na nag-ingon 3:1, "Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguhaa ang mga butang nga tua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios." Sa ato pa sa si Kristo misaka sa langit, human nga siya mitubo sa katawhan, miatubang dayon siya ngadto sa Dios nga Amahan. He entered into the most holy place. So nagwali na ang mga apostoles nga niadtong 1844 nakasulod na si Kristo sa labing balaang dapit. Mao nang dako nga palpak kining prueba o pagtulunan sa mga Sabadista nga ang pagsulod ni Kristo sa langit 1844 pa. Kung wa lang unta kining mga sitas nga atong giprobe, makaingon ko nga husto ang mga Sabadista. Pero sanglit ato man tuuhan ang giingon sa Biblia that he entered into the most holy place. Sa ato pa, sa wala pa ang tuig 1844, nakasulod na si Kristo. Ang pangutana, kinsa man ning Kristo ha kaha nga nakasulod sa 1844? Asa man diay miiskala si Kristo, Mr. Bendelio, sa iyang pagsaka sa langit nga 1844 pa man ang pagsulod sa labing balaang dapit? Pero sayop kana nga pagtulunan, dawato nato karong kahaponon nga ang insakto nga panudlo kining gitudlo sa Biblia nga dili 1844 ang pagsuod ni Kristo sa langit, kun dili niadto pang first century, sa iyang pagkayab sa langit nakasulod na siya didto sa labing balaang dapit. O kining akong pagprueba supisiyente na sa pagpabarog sa tema nga akong gipruebahan. So open ako sa iyang mga pangutana. Ang hapon sa akong kaatbang, Brother Paul Alima. May hapon. Andam na ba ka sa pagtubag sa akong pangutana? Andam na, sige, pangutana. Salamat. Ang imong tema nag-ingon, sayop ang doktrina sa Seventh-day Adventist nga mao ang 1844 pagsulod ni Kristo sa langit. Pangutana, gigamit nimo ang lagda sa Adventista sa pagpamatuod sa imong tema nga sayop nga 1844 nisulod si Kristo sa labing balaang dapit. Mabasa ba sa lagda sa Adventista ang pulong "sayop ang doktrina sa Adventista"? Mabasa o dili kategorikan? Di mabasa kay wa may kawatan mo angkon nga sa kawatan. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Kay dili man diay mabasa. Uyon ka nga imo-imo ra to og wala sa lagda sa doktrina sa Adventista. Ako nang giko al kontra pinaagi sa kamatuoran sa Biblia. Kay kung wala pa ni nga kamatuoran sa Biblia, sakto ka, Mr. Bindilio. Sunod pangutana. Okay. Kay matod pa nimo imong gial kontra sumala sa Biblia. Mabasa ba nimo sa Biblia nga si Kristo wala nisulod sa 1844 sa langitong sanktuaryo sa labing balaang dapit? Mabasa o dili? Wala, kay kini pagsulat dinhi sa Hebrew first century. Akong basahon sa Hebrew 9:12. "He did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place once for all by his own blood." So natong first century, misulod na. Mao nang kanang imong 1844, pilti ko na palpakan, Mr. Vidilio. So, Objection, Mr. Moderator. Objection. Wala ko nag-ingong mabasa sa Biblia. What's sa kadali? Ang ako, objection. Ang ako Moderator's pangutana. Time. What ka object ka? What's sa? Ingnon sa ako. Okay, proceed to your objection. Okay. What, ana? Okay. Di, Ano ba? kamay. Okay. Okay. What is your objection? Ang akong objection, mabasa ba sa Biblia nga wala ni sulod si Kristo sa labing balaang dapit? Naa tay categorical question, answerable categorically. Ni diretso siya basa, wa siya nitubag sa categorical. Okay. Di gyud na mabasa kay sayop na. So ano ipabasa nimo ng sayop man na? Ang sakto mo maning sa Hebrew. Sunod ba? 12, "He entered the most holy place." Mao nang duha na dai sakto imo pa ni pasakto ng imong 1844. Mao nang di na mabasa kay pirte ng sayop nga pagtulunan ni Mr. Bendilio, hunong na sa pagbandilyoan ng sayop nga pagtulunan. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Ingon ka, matod sa mga apostoles, nagwali na ang mga apostoles, nga nisulod si Kristo sa labing balaan dapit 1844. Husto tong pagkasulti o sayo? Sayop lang ng imong 1844. Murang di gyud na nimo mabasa. Ayaw ko pangitae sa butang nga sayop sa Biblia kay husto ning Biblia. Imo ikarga na imong sayop nga pagtulunan. Ang mabasa dinhi, basahon nako ha para makasabot gyud ka. Hebrew 9:12. "He," refers to Christ, "did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered," past tense, misulod na, "to the most holy place once for all by his own blood." Ang sakto nga during pa sa pagwali sa mga apostoles, nakasulod na si Kristo. So kung imo pa nang ipasod ng imong 1844, di na na masud kay sayop man na. Sunod pangutana. Pangutana. Ikaw may gawali ka ganiha, kasulti na din ganiha, nga ang mga apostoles nagwali nga si Kristo gisulod na sa 1844 sa labing balaang dapit. Sayop man di ay ni, matod pa nimo. Uyon ka kay ikaw mismo na sayop. Wa lagi magwali ang mga apostoles nga 1844 kay sayop na. Ang sakto kining 9:12 sa Hebrew nga during sa mga apostoles gisulat na kay sa Hebrew 9:12 nga si Kristo misulod na sa labing balaang dapit. So kanang imong pangutana nga 1844 ang ipabasa na nimo, di gyud na mabasa kay sayop man na. Pangutana. Ang imong tema, sumala sa mabasa sa Biblia o sumala sa dili mabasa sa Biblia? Tubag. Pamatud-an nako sumala sa Biblia o gipamatud-an nako kanang imong 1844 perting sayo pa kay dili 1844 si Kristo misulod. First century pa nagwali na nga misulod na si Kristo sa labing balaang dapit. So wa na gyud pag-asa og puruhan ng imong 1844 nga may sakto na. Sunod pangutana. Kay matod pa nimo sayop ni nga doktrina sa Adventista. Unsa man day hustong doktrina sa 1844 kasayop man ka ang doktrina sa Adventista 1844 itukan? Di na ko obligadong pagsultian nga husto kay sayop lagi na. Ang akong katungdanan din nga bungkagon ko na nga sayop pinaagi sa paggamit sa Hebrew 9:12 that Christ entered into the most holy place. Nisulod na siya. So ayaw ko pangutan-an ng i-prove nako din ng 1844 kay sayop na siya nga pagtulunan. Imong katungdanan na unya nga imo nang i-prove nga correct na. Ang akong pangutana kay ang imong tema conclusive sayop. Praber ka mo, sulti nga sayop ang 1844 nga mo'y pagsulod ni Kristo sa sanktuaryo sa labing balaang dapit. Itukan ko na unsa day hustong pagtulunan sa 1844 nga dili sayop sama sa Adventista itukan. Di na nako pagtulunan ng 1844 imo na. Ako lang gi-prove din nga sayop na. Pinagi sa paggamit sa husto nga mga referensya sa Biblia aron mo guba na ng inyong sayop nga pagtulunan kay gihilot raman ni Ellen White ng sayop ni Miller. O sa ako nang giingon na ay manghihilot nga tiwasan hinuon imong piang. Nang si Ellen White naniwasay ni nasayop ni Miller. So pangutana. Mr. Paul, akong pangutana simple. Kay sayop man ang 1844 nga doktrina sa Adventista. Makatug-an ka ba sa hustong pagtulunan 1844? Makatug-an or dili? Tubag! Categorical. Tug-anan ta gani ang 1844 sayop, unang sayop 1844 gibasa nako sa American Prophecy inyo man eh. Gamiton ko ning inyo. Ang inyong unang teaching ining 1844. Nga si Kristo mobalik sa kalibutan sa tuig 1844, nasayop mo ang interpretation according dinhi, nasipyat ang interpretation. Ikaduhang interpretation niyo sa 1844 nga misuod si Kristo sa most holy place, nasayop na pod. So, ang imong pangutana, makatug-an ba ko sa 1844? Makatug-an ko kay 15 sayo pa. Okay, sunod po na. Kung si Kristo mosulod sa labing balaang dapit sa 1844, makahimo siya dili, tubag? Di gyud na pwede mahimo nga mosulod siya kay nakasulod naman siya. Pagawason pa din nimo sa 1844 para mosulod na po 1844. Nahon sa naman ka. Nisulod na gani atong first century. Pagawason na po niyo papasudlo na 1844. Di gyud na mahitabo ng imong gipanaghap, Mr. Bendilio. Ang akong pangutana, Mr. Paul Alima, kung si Kristo mosulod sa labing balaang dapit 1844, makahimo siya o dili? Tubaga, kategory ka, makahimo dili? Di na lagi siya mosulod kay nisulod na gani, pagawason pa rin para mosulod na pod. Asa di mo mabasa? Imo na manubrehong si Kristo. Ayaw ay manipulate si Kristo. Kristo gawas na gud kay pabalikon na po 1844. Posible man nga mosulod ka diha. Di gyud, way gyud puruhan nga insakto ng 1844 kay naguba na na mismo sa kasulatan. Nga nisulod na si Kristo sa holy place, wala pa gani ang second century sa pagsulat pa sa Hebrew. Sunod pangutana. Uyon ka ba, Mr. Paul Alima, na ang sanktuaryo sa langit, doon ay duha ka room, holy place o most holy place? Uyon ka sumala sa Biblia, supa? Uyon ko ni ana. Pero si Kristo misulod lagi sa most holy place dito pa sa first century, gisulat na na sa Hebrew 9:12, he entered into the most holy place. Ang sayop diha, bisa pakatuluhon pa nimo holy place, holier place, holiest place, sayop gihapon ng 1844 nga misulod. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Ang akong pangutana, Mr. Paul Mone, uyon ka ba nga sa holy place naa dito ang mga candle stand, candlestick? Uyon ka o supak? Way problema na, bro, basta ang pagsulod atong gidebatehan nga dili 1844. Di ang akong pangutana, uyon ka? O yun lagi ko, wa ko isupag ana, ang isupakan nako kanang inyong sayop nga pagtulunan. Sa Sunod. 1844 ang pagsulod ni Kristo. Guba na na ana dinhi pa lang sa Biblia. So, Sunod pangutana. Kung mabasa nako sa Biblia nga nakita sa usas mga apostoles nga si Kristo nagtindog diha sa dapit nga dunay candlestick nga mao ang holy place dito sa langit, supakon o yunan? Wa lagi na problema. Kay ngano man holy place, most holy place, ang atong gidebatehan ang most holy place man. Nga si Kristo lagi misulod na 1844. Usa sayop lagi ng imo, Mr. Bendilio, 1844 misulod. Guba naman eh sa 9:12 sa Hebrew. Matod pa nimo na nasulod na si Kristo sa most holy place. Unya ang holy place lahi sa holy place kay naa ang candlestick. Unya uyon man di ay ka nga nakita sa usas mga apostol si Kristo nga didto siya sa dapit sa holy place nga naa ang candlestick. Unya asa may tinuod na? Sa most holy place dito o naa pa sa holy place? Tubaga. Ang tinuod kining Hebrew 9:12 ang imo mo'y sayop nga 1844. So pangutana. Ah, okay. Kay matod pa nimo ang Hebrehanon 9:12. Ang Hebrehanon 9:12, mabasa nimo nga gikan dinhi siyota si Kristo didto sa most holy place. Wala ni agi sa holy place. Tubag. Daghan na tong ipangbasa nako nga he entered into the most holy place. Asa man sa gikan sa dang mikayab man siya. Gibasa na gyud dito sa Okay, salamat. Okay. Para bro, tigbasa ko no ka, bro. Ako hayo tigbasa kay may na magsulti ta nga naa tay tigbasa. Okay, atong ihatag na usab ang kahigayunan sa musupak niining maong tema sa gipabarugan sa Tayson Brother Paul San Pablo Alima, sulod sa 15 minutos. Time start now. Okay, mayong hapon, mga kaigsunan ko dinhi sa Cebu sa Plaza Independencia. Karon pa ko kakitag debate nga nahibalo siyang sayo pero di siya katugak kung siya husto. Nakuha ba ninyong paway? Once mo conclude kag sayop, ito ka ng husto. Kay unsaon nimo pag-convince sa tao nga sayop na nga wa kay ma-prove nga husto? Tinaw. Nangutana ta, mabasa ba sa Biblia nga si Kristo wala ni sulod sa 1844 sa labing balaan dapit? Ang tubag niya, di mabasa. Ah, nakasulod lagi. Ay, sige, nakasulod na daw. Mao pa na, kasulod na. Ang pangutana dito ba ni siya? Ha? Ha? Mga kaigsunan ug mga kaigalaan, nigamit sa lagda, gigamit ang 1844 nga nisulod si Kristo sa labing balaan dapit. Lagda sa Seventh-day Adventist, pamatod aniya, sumala sa Biblia ang referensya, gipangutana sa lagda, mabasa ba nga sayop? Way mabasa kay way kawatan mo angkon. Wa man ko nangutana ang kawatan mo angkon bag di. Kay ang tubag, may unta itong pangutana, ang kawatan mo angkon dili. Di ba? Sakto itong tubag ka. Why kawatan mo angkon? Nangutana ko man, mabasa ba diha nga sayop ang doktrina diha nga 1844 nisulod si Kristo sa labing balaan dapit? Why mabasa? Ingon dahil siya. Dagan sige pabasa. Usas gibasa niya Hebreohano 9:12. Unya, 9:24. Unya, ang nindot, igsoon, mo nindot. Niangkon siya nga lain ang hulagway sa balaang dapit o sa labing balaang dapit. Unya, niangkon po siya nga nakita sa usas mga apostoles nga si Kristo nakita dito sa balaang dapit pa. Sa ato pa ang Biblia, wala di ay na automatic nagtudlo na ni Jesus Kristo. Kay og diretso pa, dili daw ta na gidritso gitsulat nga nakita dito siya sa dapit nagtindog sa duna naa diha ang mga kandelero or candlestick. Mo ni mabasa sa Biblia. Atong basahon. Atong basahon. Ato ta sa Catholic version. Naa gyud tinuod nga sanktuaryo sa langit. Hebreohanon 8:5, atong basahon. Hebreohanon 8:5 yung dire. They worship in copy and shadow of the heavenly sanctuary, as Moses was warned when he was about to erect the tabernacle, for he says, "See that you make everything according to the pattern shown you on the mountain." Okay. Naa bay langitnong sanctuary? Naa, wala? Naa heavenly sanctuary, mabasa. Ang pangutana, ang heavenly sanctuary, igsoon, giunsa man ni paghulagway kay mao man ang gipakita sa Dios kang Moises sa di wa pa siya nagtukod og sanctuary dinhi sa yuta? Mao ni Hebreohanon Kapitulo 9, versikulo 1 ngadto sa 3 sa The Living Bible Catholic Version. 9, 1 ngadto sa 3. Ingon dun eh. Now in that first agreement between God and His people, there were rules for worship and there was a sacred tent down here on earth. Inside this place of worship, there were two rooms. The first one contained the golden candlestick and a table with special loaves of holy bread upon it. This part was called the holy place. Then there was a curtain, and behind the curtain was a room called the Holy of Holies. Unsay gingon? Gisulti ni Apostol Pablo nga ang sanktuaryo dito sa langit na gihapon ang kahimtang nga dunay duha ka room, duha ka kwarto. Ang holy place na diha ang candlestick. Unya nay kurtina nga nakaulan, unya ang luyo niya ng maong kurtina ang the most holy place. Sakto to iya. Nagibasa sa Hebreohano 9:12. Pero sa di pa maabot sa Hebreohano 9:12, klaro tinaw nga si Kristo dito nakita sa dapit sa may holy place. Revelation 1:12 and 13 atong basahon. Revelation 1:12 and 13. When I turned to see who was speaking, there behind me were seven candlesticks of gold, and standing among them was one who looked like Jesus, who called himself the Son of Man, wearing a long robe circled with a golden band across his chest. His hair was white as wool or snow, and his eyes penetrated like flames of fire. Asa nakita, igsoon, sa Ginoong Hesus ni Apostol Juan? Dito sa dapit nga naa ang candlestick, mga kaigsuonan, dito sa langit. Unsa gani, balikon nato, igsoon, ang Hebreohano 9, 1 ngadto sa 3. Ang dapit sa may candlestick, holy place, mga kaigsuonan, dili most holy place. Ato basahon, balikon nato. Oh. 12. Ah. When I turned to see who was speaking, there behind me were seven candlesticks of gold, and standing among them was one who looked like Jesus, who called himself the Son of Man, wearing a long robe circled with a golden band across his chest. Okay. Klaro. Ano niya, kaya ang atong tema, Biblia magreferensya. Naay mabasa nga si Kristo nakita dito sa balaang dapit. Nga naa dapit diha ang candlestick. O niya, kay na may referensya. Sumala sa tema. Mao na nga sa Selected Messages Book 1, page 125. Nag-ingon din in 1844, Christ entered into the most holy place. May pa ko, kay nako'y nabasa, siyang ningong sayo, wa gyud tao'y nabasa nga sayo. Unya, normal man na. Basta gani kaatbang sa pagtuo, di gyud na mo uyos doktrina sa gitudlo sa kaatbang, puro gud na sa bisag sakto. Di ba? Kinsa man kunong tawana karon nga mutug-an, mo uyon nga sakto ng doktrina niya, kaaway ka, kasupa ka sa maong pagtulunan ka sa maong relihiyon. Mao na, mga higalag, mga kaigsuonan, ini taknaa sa kahaponon. Isip usa ka negative sa tema. Ako lang gisundan siya nga ang iyang pag-ingon ni diretso si Kristo sa most holy place dili na tinuod, pero dili ko angay ko magpamatud ani. Ako lang gi-correct ang iyang ingon nga gihilot ko ni Mrs. White, di na ba po makabasa si Ellen G. White manghililot. Wag gani mabasa na si Ellen G. White mananabang manghililot pa noon. No? Nga Salmo 101:5 ang magbutang-butang ta, di na ba ta ka gawas sa silot o kam sa silot sa Ginoo. Ano og nagpahilot is Paul Alimag ang Mrs. White mo to o ko kami siyang ako nagpahilot ko, Brad, nya gitiwasan man ko ang piang. Munang nakakonclude ko nga manghililot si Ellen G. White nga motiwas pos na piang. Higala, igsoon, pila na oras niining takna, mga kaigsuonan, atong na suta opinion ra ni Paul Alima ang conclusion nga sayop ang doktrina sa Seventh-day Adventist nga 1844 si Kristo nisulod sa labing balaang dapit sa langit. Nga naman, wa may mabasa. Sumala sa Biblia ang referensya. Ha? Nga ni ara bagoy ilang kuan nga libro Catechism of the Catholic Church nga ang bugtong mo interpret sa Biblia mao lang ang magisterium nga mao ang Papa sa Roma. Asa kaha mabasa sa ilang nga CCC nga ni-declare ang ilang Papa nga sayop ang doctrine sa Seventh-day Adventist nga 1844 nisulod si Kristo sa labing balaang dapit? Kung naay mabasa man galing, nakatabla. Nga naman, nabasa kung sa kontra man pod. Natural man na. Nakanatural man na. Pero, kanis Brother Alima, buutan kayo ni. Mutugaan na po na siyang way mabasa. No? Now, niini takna, mga kaigsuonan o mga kahigalaan, kung ningon gani kang sayop na, di anang gusto. Oh. Kay, dasige ra kang iyong sayop, wa po ka ipresentar nga husto. Unya sumala sa Biblia, wa imong gibasa ang Biblia, pangutan-on po ka, wa po kay mabasang sayop na. No? Mao na, mga kaigsuonan. Mao na nga burden of proof na niya karon, kay negative man ko. Negative ko ani nga tema. Ani ini nga debate ha. Burden of proof na niya nga mingon na siya. Kung mabasa nako dili sa Biblia nga sayop ang 1844 na doktrina sa Adventista na si Kristo ni sulod sa labing balaang dapit. O yun na nimong kapildihan. Ang mabasa sa Biblia na, mga kaigsuonan, wailangan, akong hipuso na. Uli ko Dumaguete. Ah, di ba? O way mabasa, di gyud ko magdali-dali uli ani kay pintahonon pa na niya kay ang iyang sumala sa Biblia referensya ni resulta sumala ra niya. Mana akong tambag ni sa akong kaatbang. Amigo kay nako ni. Sa sunod nga debate, ayaw gamita ang Biblia kung wa gyoy kay mabasihan diha. Ingna sa sunod nga debate, pamatud nako nga sayop ang doktrina sa Adventista sa SDA nga si Kristo nisulod sa labing balaan dapit 1844, sumala nako. Way labot ang Biblia. Wala ba? Wala ka na mga anak, kuan ka sa radyo. Iya lamang ni sa nagsidya, way labot ang istasyon. Kay imong apil-apilon ang Biblia, o di ka makatukan nga mabasa sa Biblia nga sayop na katilingban sa mga taong maminaw, naghimo-himo ka og ideya nga walay pasikaranan sa Biblia. Gibasa nimong Biblia nga imong himong puhunan nga ang imong tema tinuod kay naay Biblia nga mo pamatuod, apan napakyas ka kay wa ka nakapamatuod sa Biblia nga ang doktrina sa SDA 1844, musulod si Kristo sa labing balaang dapit, sayop, mga kaigsuonan niya. Di ko no makahimo, mura po na Kristo nga Dios nila nga di makahimo. Makahimo ba si Kristo pagsulod? Dili makahimo. Magbutay kang Kristo musulod. Walay butang nga dili mabuhat sa Dios. Lucas 1:37. Base kinilang Kristo inutil kay dili makahimo sa pagsulod sa 1844 sa langit ng sanktuaryo sa labing balaan dapit, igsoon. Ang akong Dios makahimo sa tanang butang nga si Kristo. Mahimo niyang tanan. Igsoon, higala, negative man ko. Negative man ko. Sa katugdanan sa negative, alang-alang mo yun. Ha? Di ko mo yun. No? Kay negative man. Eh sa debate, usay affirmative, usay negative. Ang pakyas lang sa akong kaatbang karon, nagamit og sumala sa Biblia ang referensya, pero wa gyud mabasa ang iyang tema sumala sa Biblia ang referensya nga sayop ang doktrina sa Seventh-day Adventist nga 1844 nisulod si Kristo sa labing balaan nga dapit. Mauna atong hinuktukan, mga igsoon. Kamong naminaw karon, ang inyo pagtimbang-timbang lang. Sa debate, walay daog, way pildi. Nga naman, gawas og magpustahanay mo diha, unsa po ninyo pagdeklarar? Kay ang moderator di man ni judge. Ha? Anya, niining debatiha, kami ni Brother Pulang Lima, kami duha pildi. Nga naman, kami may nigasto sa among kaugalingong plito eh. Brother Paul Alima, apensa, apensa, praise the Lord. Pero ngay mo ingon diha, nataplan amo, iripan amo ang inyong mga plite. Kamong duhang Brother Paul Alima, aron dili mo intawon nga pilde. Haw amo ra po nang dawaton, aron kami puros na po ni daog. No? Kaya nga mo diri, mga kaigsuonan ug mga kahigalaan, layog sa rason, pero way labot ko rason, mga higalag igsoon. Pagpakan atong Ginoo. Ay mo. Okay, daghang salamat. Maayong hapon kanatong tanan. Dagan pag-usap o masipang pagpak ang ato ang negative side, Brother, sige, Mitchell Pan Pindilio. O karon na rin nata sa cross examination nga magikan sa atong affirmative side, sulod sa 10 minutos. Time start now. Mr. Mitchell, kung kining pagtulunan sa Sabadista nga 1844 ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit, husto ni. Giunsa man nimo pagkasayod nga 1844 ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit? Daghang salamat sa simple nga pangutana. Ang tubag is very simple. Giunsa nako pagkasayod kay nia dinhi sa Selected Messages Book 1 page 125, Christ entered into the most holy place in 1844. Salamat sa nindot nga pangutana. Ang tema sumala sa Biblia referensya. Sunod nga pangutana. Kanang Selected Message, kang kinsa man na nga sinulat? Ah, kay Ellen G. White. No, alang-alang po ni sa inyong Santo Papa. O niya, referensya man. Wa man naging ng referensya nga. Ang amo ng referensya, ang Catholic reference lang, dili ang amo, dili ang salain. Mao na nga, kay sumala mas referensya ang Biblia, mababasahon unta nimo diri nga natugaan po ni nga sayop ang 1844 ni sulod si Kristo sa labing balaan dapit. Sunod pangutana. Sa ato pa, si Ellen Goldwhite ra ang miingon wala ang Biblia. Oh, so, excuse me. Sa ato pa, kay matod pa nimo si Ellen G. White ra man kay niingon ug mao na imong source sa imong kasayuran. So sa ato pa, si Ellen Goldwhite ra miingon nga 1844 ang pagsulod ni Kristo, wa na sa Biblia. Magtubag na ko. Ayaw nang sa ato palagi kay apil ko ana. Ang debate ko ta sa imo ra. Ang giingon ni Ellen G. White, naghatag siya insaktong tuig nga si Kristo ni sulod 1844. Ang inyong libro nagtudlo nga si Kristo ni sulod sa labing balaang dapit. Natubag ang pangutana kay ang pangtima sumala sa Biblia referensya. Sunod nga pangutana. So sa ato palagi, kanang tuig 1844 nga si Kristo misulod sa labing balaang dapit, kang Ellen Goldwhite ra na nga teaching nagsulti ang tinuod o namaka? Ake, wala gyud na makag si Ellen G. White. Nga naman, Nga pamatud-an man sa Biblia nga nisulod si Kristo sa labing balaang dapit human siya nakita ni Apostol Juan nga nagtuwa dito sa balaang dapit. Mao nang gihatagan lag petsa ni Ellen G. White unsang tuig nga nisulod. Kay si Kristo makasulod sa bisan unsang tuig kay akong Diyos dili inutil. Bisan kanus-a mosulod, ang imo ra inutil kay di na makasulod 1844. Ining Hebrew, kanus-a man gisulat? Una ka ba nga nasulat ni adtong unang siglo? Excuse me, moderator. Out of context. Ang tema, sayop ang doktrina sa Adventista. Wa gyud nagtema kanus-a nasulat ang Hebro. Ibalik sa tema kay ang akong ubanan masaag ming duha. Counter objection, Mr. Moderator, ang among tema sumala sa Biblia referensya. Nagamit ko ining Hebrew aron gub-on nako nang giingon sa ilang maestra nga si Ellen Gould White 1944. So ang ako premise, kining Hebrew nasulat ba ni adtong unang siglo o yon kadili? Okay, rolling sa ko sa duha ka objection. Brad Mitchell, ang pangutana ni Brad Paul is valid. Your objection is not granted. Excuse me, Mr. Moderator. Kaya pagpahalata. Excuse me. Why? Ah, excuse me, excuse me, excuse me, Moderator. Moderator's Ay, time. Excuse me, excuse me. Ruling oh. Always respect the ruling of moderator. Nganong valid man? Kasi ang affirmative side. Ang affirmative side naa say right nga ipangutana ang iyang gipabarog. Gigamit niya ang Hebrew sa pagpangutana. So naa say right. Excuse me, Mr. Moderator. What's lagi Ah, pa? tatayo po clarification. Clarification sa kamay. Oh, pa. Clarification sa kamay. Ay, papas, Brad. Gigamit niya ang Hebrew. Excuse me ha. Mo respeto ko sa imo pero ayo klaro. Sige. Ah, gigamit niya ang Hebrew sa pagpamatuod nga si Kristo sulod sa labing balaang dapit. Wala gamitan niya ang Hebrew kanus-a gisulat. Inaw sa mga noon. Iyang gipamahayag ganina nga Wala first wala question. Sa murag kita naman ikon tani. Gipamahayag sa atong affirmative side nga first century ni sulod. Gikuot niya ang Hebrew 9:12. Ang affirmative side pwede niya nang magamit ang iyang mga statement kay siya ang affirmative. So ikaw nga negative, obligado gid kang mutubag sa claim sa affirmative side. Sakto na. So, Sakto na. Pangutanon ko niya sa Hebrew 9:12 Watsa, watsa, watsa. nga nisulod ba si Kristo Watsa, wala. watsa. Kay ko pangutanon niya kanus-a gisulat. Moderator's time. Please respect lagi moderator. Usa may ato ang sig moderate ani. Pangina sa ba? Naminaw. Sa man nadugay na mo nilagtugi. Mao naman ni ato ang ruling. Mao man pud ato ang mga rules ani reglamento. Once kani kung mobasa ka og mga argumento sa debate, klaro na ang affirmative side kay siya may claim, pwede niyang mapangutana ang iyang mga gipabarog. Affirmative side man unless kung he is negative. Siya man ang affirmative, kanang iyang gipanggamit kay imo man ang gisupak na sama imo man ang gisupak ang iyang mga statement. So kaning imong gipangsupakan nga statement, pwede sa niyang gamiton pag balik nimo. Okay, Mr. Moderator. Gabi na So, kami. ang ruling na to, inahanglan, motubag gyud ka sa maong pangutana kay ang pangutana is valid. Okay, Mr. Moderator. Before na ako na ihatag ngayon pangutana. Ay, sa kadali. Please proceed. Repeat your question, Brad Paul. Gigamit nako ning Hebrew kapitulo 12 sa akong pagbabarog. O sukna ko lang ikaw kung kining Hebrew ba nasulat ba rin atong unang siglo. O di ka ganahan mo tubag, okay na pud sa ako. Okay, ang akong tubag mo ni siya. Matubag na ako na. Pero wa ta dire ga debate kanus-a na gisulat. Pangutan na ako, nisulod ba siya 1844 o dili? Kaya atong topic man mo na. Wa man ta ga debate gyud dili kanus-a nasulat ang Hebrew, kanus-a mo na ato na lang debatehan kanus-a nasulat ang Roma. Mo na ato debatehan. Wa man ta ga debate diha. Ang imong tema, ang imong pangutana, i-coincide sa tema. Ang Hebrew nasulat ni atong first century, wa nay lalis. Og sumala din sa Hebrew 9:12, he did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place once and for all by his own blood. Sakto ni dili kategorika. Sakto na. Sakto na. Wa gud na sayop. Pero wa nagsulti diha nga sayop ang pagtulunan sa SDA nga 1844 ni sulod si Kristo sa labing balaang dapit. Walay pitsa diha. Walay pitsa, gitudlo lang ni Apostol Pablo nga naay nisulod si Kristo nisulod sa labing balaang dapit. Gipahayag ni Juan prior siya nisulod nakita si Kristo sa balaang dapit. O niya gitudlo ni Ellen G. White nga 1844 siya nisulod. Sunod nga pangutana. Kay miingon ka man nga sakto ang akong gibasa nga he entered the most holy place. Nakasabot ka ba og pulong "entered"? Okay. ENTERED? Wala. Nakasabot ko, Mr. Apple Alima, nga ang Biblia mo gamit ginusahay og past tense nga dili past tense. Sama sa Juan 17:5. "I had glory with you." O niya past tense na, pero present tense. Ang Biblia dili nimo na ma kuan sa grammar nga imong ikuan ang grammar kay kuan as past tense na siya, nahitabo na na kay maglayog ang Biblia sa pinadayag gisulti nga si Kristo nakita ni Juan dito sa balaang dapit sa Pinadayag 1:12 ug 13. Diha sa Hebreano 9:12, gipakita lang diha nga si Kristo human dito nisulod na pod sa labing balaang dapit. O niya gitudlo ni Ellen G. White kanus-a sila sulod 1844, kay ang di mo manggod sumala sa Biblia ang referensya. Basta sa Biblia o kay Mrs. White nga sayop ang doktrina sa Seventh Day Adventist nga nisulod si Kristo sa labing balaang dapit 1844, aron makabarog ang imong tema. Sunod pangutana. Kay nakasabot ka man kaha og pulong "entered". Unsa man ang "entered"? Wa pa kasulod o nakasulod na? Okay, mutubag na ko. Gipahayag ni Apostol Pablo nga nisulod. Nisulod. Pero wa niingon niya nga dili po na 1844. Pero gisulti ni Apostol Juan prior ana nga tuwa siya sa balaang dapit. O niya gihapahayag ni Dios aron ka magiyahan nga 1844 siya nisulod. Kaya ang imong tema sumala mas Biblia ang referensya. Kung dahanto di ka makabasa nga sayop ang doktrina sa Adventista nga nisulod si Kristo sa labing balaang dapit 1844, wa gyud nahimo nakabarog ang imong tema. Sulod pangutana. Kining pag-ingon nimo, kining pulong "entered", nakasulod na ug dili kay mosuluray pa. Nagsulti kag tinuod o namakak? Nagsulti kog tinuod kay ang ipasabot ni Apostol Pablo ni ana, wala gahatag siya petsa. Wala siya gahatag unsang tuiga. Gipahayag niya nga human dito si Kristo nakita sa balaang dapit, dito na po siya nakita nga nisulod sa labing balaang dapit. Og mga to kag petsa diya dire sa Ellen G. White, Selected Messages, Book 1, page 125. Ang imong tema, sumala sa Biblia ang referensya, wa kay nabasa, imo-imo ra, nga ang doktrina sa Adventista, nga 1844, nisulod si Kristo sa labing balaang dapit sayop, busa pangningkamot yun nga makabasa kag referensya og Biblia, aron makabarog imong pangutana, imong tema. So sa ato pa, uyon ka na nga si Kristo misulod na sa labing balaang dapit sa pagsulat ni ining mong Hebro. Wa po nagingon diha, nga pagsulat na ko nani, nasulod na si Kristo. Wa yun, di ko kumuyon. Ang mabasa diha nga nisulod si Kristo, ang mabasa diha gipakita nga human si Kristo dito nakita ni Juan sa balaang dapit, nisulod siya sa labing balaang dapit. Kanusa 1844, Selected Messages, Book 1, page 125. Ikaw wa kay nahimo na ako'y nabasa nga nisulod kanusa, apan wa kay nahimo. Biblia referensya, wa ay mabasa nga sayop ng doktrina kay kanang pag mong sayop, wa ay referensya Biblia ni dabig nimo kay imo-imo ra na. Sa ato pa, kay miuyon ka naman nga kining "entered" misulod na dayon gisulat ni sa writer ni adtong unang siglo. Sa ato pa, uyon ka na nga sa pagsulat ni ining Hebrew 9:12 si Kristo nakasulod na sa labing balaang dapit? Di po ko muuyon, kay wala dihay mabasa. Wala mabasa. Ang akong uyonan, nagapahayag lang si Apostol Pablo nga human nakita ni Apostol Juan nga si Kristo dito sa balaang dapit, iya na pong gitudlo nga nisulod na po siya sa labing balaang dapit. Mao na akong giuyonan. O niya kaya ang imong tema, o sa tema, pamatudan ko nga ang doktrina sa Adventista, sayo, sa Adventista sayo, o sa sayo, 1844, nisulod si Kristo sa labing balaang dapit. Asa di base, Biblia ang referensya. Matapos lang ang tema, walay nabasa, Biblia ang referensya, sayop ang 1844, si Kristo nisulod sa labing balaang dapit. Kaya ang Kristo nako, pwedeng musulod, bisan kanusa, kay gamhanan siya, ang tanang butang mahimo sa Dios. Sunod pangutana. Uyon ka ba, Mr. Bendilio, nga ang labing balaang dapit mao mismo kanang kung diin anaa ang trono sa Ginoo? Okay, mutubag na ko. Mutubag ko. O tubag. Wag yo'y mabasa nimo diha. Nga ang gingon diha sa gingon ni Apostol Pablo, ang sanktuaryo sa langit nabahin sa duha. Balaang dapit o labing balaang dapit. Hebreohanon 9:1 ngadto sa 3. Wala gyud. O niya ang trono sa Dios, kung imo tanaw, God is in everywhere. Ingon na nang gibasa sa Efeso 4 versikulo 10 nga kahukmanan ni Kristo at sa Dios na atanan. Pero di mo ko ba ang kamatuoran nga nisulod si Kristo sa labing balaang dapit human nakita siya ni Apostol Juan nga dito sa balaang dapit? O niya gitudlo ni Ellen G. White 1844, Selected Messages, Book 1, page 125. Sunod pangutana. Asa day dapit sa imo, Mr. Bendilio, ang labing balaang dapit, kung dili ka na mong trono sa Dios? Mutubag na ko. Tubag. Ang labing balaang dapit naa sa ikaduha nga kwarto sa sanctuary. Daghang salamat. Okay, daghang salamat. Igsoon, sa pangutana ni Mr. Alima, Nakakita, nakabantay ba mo? Kung mabasa na ako, sa niini nga referensya, nga sayop ang doktrina sa 1844 pildi. Nakadungog mo? Nakadungog ba mo nga nagingon siya, kung mabasa nako sa Biblia, nga sayop ang doktrina nga 1844, nisulod si Kristo sa labing balaang dapit, pildi. Nakadungog mo? Kay wa man mo nakadungog, pag-ingon niya siyang tema, pamatunan ako nga sayop ang Seventh Day Adventist nga doktrina 1844 nisulod si Kristo sa labing balaang dapit. Sumala sa Biblia ang referensya, nagtugan sa tinuod ng bakat. Di ba klaro? Di ba klaro? Nakabalo siyang sayop ang doktrina sa Seventh Day Adventist nga 1844 si Kristo nisulod sa labing balaang dapit, pero way gigamit ang basihan ng Biblia ang referensya, pero wa ko kadungog unsang referensya ang gigamit. Wa ko kadungog unsang bersikulo ha. Asa sinadagan? Kanus aman gisulat ang Hebrew. Wa taga debate diri kanus ang gisulat ang mga libros Biblia. Ha? Dapat affirmative ka, nigamit kag Biblia, sumala sa Biblia ang referensya, sayop ang doktrina sa Adventista, 1844 nisulod si Kristo sa labing balaang dapit, imong gitudlo, imong gibasa, di abra no, inyong, labi na kung inyong basa, among basahon. Pareha ba na mo gamit sa basas Katoliko, pareha gani ha. Di na niya ang kuno ng sinod silang pare. Huwag yun siya naka-counter. Di ba? Dako kay itong impact. Dako kay itong impact. Ano dako impact? Ilang basahon mismo, nagtug-an, ni-affirm sa pagtulunan sa afirmatibong Adventista. Karon, nahimo ba ng alima? Wala. Ni adili libro, wala nga basa. No? Great Controversy. Na. Og iyan ang gigamit-gamit, perti kong kubuta sa iyang panghuna-una. Kay Great Controversy yun eh. Dakong kasamok. Muna, wagod siya naka, di gud siya makasabot sa iyang doktor, sa iyang ipamatuod nga sayop. Samok yung kayo sa iyang panghuna-una. Mao na, mga kaigsunan. Sa Biblia, way mabasa ang iyang tema. O sa gani tema, be? Negative mo ta. Iyan ang tema dire. Pamatudan ko nga sayop ang Seventh Day Adventist nga doktrina nga 1844 si Kristo nisulod sa labing balaang dapit. Muna ang pamatuod. Sumala sa Biblia ang referensya. Gigamit niyang lagda sa Adventista. Abi na akong tuwa na dito. Sayop ang doktrina sa SDA nga si Kristo nisulod sa labing balaang dapit. Wala. Wala. Sa ato pa, ang tema, wala katoy hakaw. Kung sabay akong gubon, wala katoy hakaw. Pero ang tema pa, sumala lang niya, aperting baruga. Pero kung sumala sa Biblia, sorry my love, Brother Paul Alima, nawag tayo mahim sa ani Brother Paul. Napliti ko tagwagi, napliti ko lamang taganihan ani kasi mo, mupauli gyud ta nga, makaingon yung may pay wala gustuhe. Kay sumala sa Biblia, praise, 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 praise the Lord. Sumala sa Biblia, pero wa di ay nakapatuod sumala sa Biblia. Samot na sa referensya. Ang resulta, ang iyang tema ni diferensya sa Biblia o referensya nga iyang gibasihan. Pakpakan natong Ginoo, mga kaigsuonan. Pakpakan natong Ginoo. Moingon gani ta nga sumala sa Biblia sama sa korte according to these documents. Naa kay dokumento nga makapamatuod. Pag-prove sa imo nga gi-affirm. Pag-prove sa imo nga gi-testify. Aron dunay kredito, dunay gibugaton sa mga tao ang imong pagpatuod. Pero karon nga hapon ay conclude nga ang sumala sa Biblia o referensya ni Brother Paul Alima, we come to the conclusion nga dili sumala sa Biblia ug referensya ang iyang tema, kundi sumala lamang sa iyang kaugalingon. Higala, igsoon, nindot kayo ang atong pagtulo kabildo karon. Ang atong Dios makahimo sa bisan unsa. Pagkaluoya ang Dios ni Paul Alima kay dili makahimo sa pagsulod 1844 sa labing balaang dapit dito sa langit ng puloy-anan. Daghang salamat og maayong hapon kanatong tanan. Dalayon atong pasalamatan daygon. O karon ang last nga mohatag rebuttal atong igsoon, affirmative side, Brother Paul sa Pablo Alima. Ang nahimo ra gyud ni Mr. Bindilyo mong pagbandilyo sa iyang sayop nga pagtuo. Iya ko nung ipabasa sa ako sa Biblia nga sayop ng 1844, nganong basaho man ang sayop ng mga idaan. Giunsa nako pag-prove nga kana sayop, gibasa nako ang Hebreo 9:12. But he did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place once for all by his own blood. Gipangutanan ako sa nakasabot ka ba og pulong entered? entered. Sa nakasabot? Unsa man ang pulong entered? Musulod pa o nakasulod na? Nakasulod na. Sa ato pa, sayop lang imong 1844 pang pagsulod. Kaysa pagsulat ni ng Hebrew, nakasulod naman. Dahil ang imong sayop nga argumento, unsa man ang imong Diyos, Brad Paul, wa na day gahom nga mosulod sa 1844, og balihon po ka. Unsa man po ng imong Diyos, di kabalo nga hinlo o nang hugaw? Ano mo gamit mga argumento? Na naghapra man ka ana, ang Diyos makahimo sa paghinlo bitang sa butang hugaw sa Levitical law. Anong gamito po ng 1844 pwede makasulod? Mahimo po na sa among Diyos. Pero ang imo lang sayop ngano wala sa Biblia nga 1844 si Kristo misulod. Asa na gibasa? Gibasa ni anang Selected Message. Kinsa man ang libro? Libro ni Ellen G. White. Gipangutana ta ganina sa ato pagka ng 1844 di ay nga si Kristo misulod sa libro ng Ellen G. White. Basa sa libro ni Ellen G. White. Angay ba na tuuhan ng libro ni Ellen G. White? Kanang inyong writer, angay ba na ng tuuhan? Dini sa iyang libro, so may giingon din eh. Usa sa maghigugma sa mga tao sulod sa 150 ka tuig sa kasaysayan sa Iglesia Adventista mao ang magtutukod ni ini si Ellen Gould White. Si Ellen Gould White nag-edad og 9, gibuno siya sa dakong bato sa iyang ulo. Unsa may resulta? Maglabad ang iyang ulo kung mupugos siya basa. Ang imong gibasihan nga statement kana maglabad ang ulo. Kanang imong 1844 nga giingon Ellen White, bunga na sa kalabad sa ulo. Kanang imong maestra gisupak yun ning Hebrew 9:12. Klaro di oh. But he did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place. Nakasulod na. Pero si Ellen Gould White, 1844 pa pagsulod, asa man day miskala si Kristo? Naglaro-laro din ang imong Ginoo, Mr. Bendelio. Anong tuuha man nato ng statement sa imong libro nga si Ellen G. White nga gibuno man na sa bato sa ulo, maglabad man ang iyang ulo pagbasa sa ato pa kining imong pagtulunan nga supak sa kamatuoran gitudlo sa Biblia, bunga na sa kalabad sa ulo sa imong maestra. Ano perting luuya gud taon ning atong igsuonang Sabadista. Manang di gyud sila makasabot sa Biblia sa mga konteksto ni ini. Ang ilang nagtukod sa ilang simbahan, maglabad ang ulo ug magbasa. Bunga sa pagkalabad sa ulo. Mao kana ang kamatuoran nga naguba gyud nato. Mao nang dili na mabasa sa Biblia ng 1844 kay sayop na ug mao nang atong prueba. Pero iya kong giingon nga basahon ko nako sa Bible nga sayop ng 1844. Oy, sayop naman gani ipabasa pa nimo. Mao nang gani wa na sa Bible kay sayop na. Ang kontra kay nasa Biblia. He entered the most holy place. So kanang ilang Kristo nga mao pay pagsulod sa 1844, magduda da kung kinsa na ka Kristo. Kay daghan man nagpaka-Kristo. Mao na nga ang paghilot ni Ellen Gould White sa ilang sayop nga pagtulunan ang 1844 gibasa nako sa America in Prophecy nga ang una da ang teaching ana nga si Kristo mobalik sa yuta sa tuig 1844. Napalpak man ang ilang interpretation, naghimo sila bag-ong bersyon nga perting palpaka gihapon. Nganong mapalpak? Kay ang inyong gibasihan nga libro sinulat sa taong maglabad ang ulo kung magbasa. Mayong hapon o hinaot, dili maglabad ang atong ulo sa pagpaminaw sa kamatuoran nga gipabuhagay nato karon kahaponon. Dalaygon o pasalamatan nato ang Dios sa kadaugan sa kamatuoran.